Oy! Happy Independence Day sa tanan! Uy, Independence Day man yan. Basta Pilipinas! Kalayaan! Naami karon diri sa Office of the President! Uncle Milot! Naara si Storbot! Yung request ako Istorbot, naglungot-lungot na ko nimo. Alukan ko ng upaw ni Maron. Katong ingon mo sa kuha nga, alukan mo kung upaw. Asang mo pa? Upaw pa ka sa kuha. Abay upa. Syagi rin siya. Syagili na mo. Boss! Boss Milot! Basta! Isa rin mo kung kumaw. Ikaw kung nahukis magkita ta. I love you, boss! Good vibes na, good vibes. Oh, watay tibaya. Ana lagi nga gusto gino kanya makita personal. Ay, Oh. nagatuon na ba ka gituluan na ba ka? Ay, ayog dugay-dugay ha anhin na kay. Manhi ako diri sa balay. Mo nagingon ako sa imo ha. Tiyoy Milot. Kabalos na mo karon nimo. Sige na. Ika, balos na mo ko nimo tiyoy. Magkita ta tiyoy. Basta dito mga buta. Basta okay lang mata. Ako na mo nun tiyoy. Isturbotin na siya kadali na para makita yun niya. Magpasturbot mo ka? Oo. Pwede mo karali mo. Pagkikita sa kong personal. Isturbotan yun. Oh, ayaw diri. Kay, hindi ati kali kayo. Pagkikita sa ko ha. Istorbuta ka. TikTokin mo ko. Okay, kuya paano fans na no? Kuyapan nyo na. Oh, hello ha, hello. Musta ka niya? Amping sa kanunay. Bye Milot. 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 Ang siyempre Milot, Milot? Roble. Roble. Bye Milot, Roble. Mingaw na po ko si mo ha. Kisam po na ko na yung upaw kita. Tol, yung request nga yung nga tagdon kaniya. Naanag yun. Nara, tinagdamay tari. Dari kay gahinan. Davao di Uro. Mung kayo, narapugos na buturan. Doon na kayo, siyaro kay pamiliti ha ba? Laga ko ha, laga ko. Kaya di ko kalaag dito sa imo, kay gwardya man ta. Naman ko na sa JBNL Motors. Guardia Civil. Gwardya Civil mo ta, ha? Laga ko, idol, laga ko, idol. Ulatra ko si mo ha. Kaya ikaw ako pinaka-idol sa TikTok yun. Ako mangho, tala-tala po na sa TikTok bro. Tibay ka. Imita mo diba? Gana ako, na sila. Kung makaya, karon Domingo po. Oh, kana. Saban? Oh, Domingo Pon. Kung makaya, panawagan ako niya. Panawagan ako ni Tiyoy Milot. Tamalos yung kaya ron. Panawagan ako ni Tiyoy ha. Tiyoy, karon Domingo po, bakante ka. Kita-kits ta. Oh, kana yan. Sila. Daghang kita. Kana. Okay. Kana. I-appeal ta ka sa Storbot Production. Cha! Siya ito himang buda ha. Budha nga namikat. Tara! Namikat to namikat. Amping na, boss. Boss Milot, amping na, amping. Amping sa kanunay. God bless.